Usa ka klase sa Migratory Raptor ang giatiman karon sa DENR 12. Human kini napalgan nga dunay samad nga gituang gipusil gamit ang airgun sa Magpet, Cotabato. Makita nga samdan kining Oriental Honey Buzzard nga usa ka klase sa Migratory Raptor diyang gi-turn over kini sa buwatan sa Municipal Environment and Natural Resources Office Punmenro sa Magpet, Cotabato adlong Martes. Na-rescue kini sa usa ka 24 anyos nga kapgo member nga si Jeffrey Uyanguren samtang nag-duty sa Sitio Lubas, Barangay Amabel sa maong lungsod sa susamang adlaw sab. Matod sa DNR 12 nga ang samad niini sa pako ug sa Kuya Mi Oklo, posibleng naangkon human kini gituang gipusil gamit ang airgun. Gilayon kining gipatambalan ug nakatakdang ibalhin sa Regional Wildlife Rescue Center alang sa padayong treatment and recovery. Gumikan sa insidente, mas paugtan pa sa DNR ug LGU ang lakang alang sa wildlife protection sa maong probinsya.